Guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Udah mo iya kanan 500. Ako. Ada Dami Charlita, may Charlita ta 500. Dong, ako dong 50 dong. Atau pilang Pwede puto mo sa? ba yung kuhalit? Benta sa pwede tulos ng benta. Sige, tuloan na lang dong. Abo ano ba? Siyang yung mama? Oo, siyam. Balik na pala na ito. Oh, asa man nera day din eh? May talong. Ah, Ano pa man ibang? Kanila mga pichay lang. Ito lang ang marubis ko rin. Ay, salamat po si Lupin. Ay, nara. Ini wala halang. okay na yung kami no? Lipo, ay, kuan. Kuha na siya, katulad kaping. Okay na? Hay, mga anak kaping. Sabay, gihapon. Ayun na, sir. Yung isa. Anak jud. Kucingnya. Okay, foto ng ating video. So, please follow sa aking YouTube channel. Bye guys. Muna sila guys ang nag-donate. Damo-damo ko sila nag-donate karong dugo ay. Kaya ba kan isa? Ano yung mga BNA sa Libertad, nagkuhan. Magpasunod pa ko sa hari. Mura ba naman? Sige tayo, oo. Wala sir? Wala. Kapay bakante. Basta na lang sir. Ay, man si Karen. Oh. Nya. Okay lang. May kinakalingkod ka din. Dali na. Ma'am, largo na sa mama kakuan og unsay iyang type sa dugo? Pag-process. Ah. Kay mura na yung interesan kay para sa makamao sa iyang type. Sa din ang type. Oo, muna iyang magpakuha kuno kog dugo kay para ko kasabot. Ako kasabot mo sa akin type. Ako pa. Type AB. Ikaw? Nindot na mo dugo.